So stranded kay landslide. Ada yung kana. Oro. Agaan ra kay. Ora ra tulaan. Betul, bilang baik. Nak tayo sa nayo ba to mga pabay kayo ba? Siguro ay kanigit magasgas kay 100 ra ba? Amo dito gismin mo payo katamo Pila gapon? Ha? Pila? Daanan din ra po dito. Nanay, wala dito. 100 gapon na dito. Ito ako abay 5 sure ko. Lisod ba ya kay no sa nawag gud na gud. Wala taga diri yo. Ang lapo ka na. Kilo pag yung dito ba Tara. Papayo nga tuwa ta. Wala dito dito. Bakit gato gadayon dito? Di pa importante mo balik mo. Ay babalik yung tao ta. Kita mo kung di sila magiging dakit dito di makatabot ang one. Ay, stand by. Ano? Ha? Ano na eh, kaso pupunta ka. Talan na kasahan dito. Ayaw. Kastandaan. Makakabili mo tandaan ito. Nakabulasot. Laom na din ha. Ba? Unang Tingnan nila paging motor dia kay na gitulak ra adik yun. Kapag yun. Magkala 100. Hindi mo na yung motor mabot 100. Kwarta na ba? Bahkan Bobo. Pati purol. Ayaw na ka. Ayos na ka. So muna siya class, kinahanglan dayungan ang motor kay para maka latas mi kay naglandslide. So putol ang dalan, oh. 5 pa daw ni kay ngun ani nga na kuan na landslide ang dalan, but ang kani first ug katong daw dito sa ubos daw mo di pa gid siya malabayan o kanang maagian mo nang kinahanglan siya nga dayungan gid ang mga motor. Dayon nagbayad na lang din kinahanglan magbayad og 100 kada dayong kay luoy besod ang gadayong class kay lisod kaayo ang dalan. So una siya putol mo ni ang kanang agi sa Bagyo. Dutsadan ang panahon karon, but ang kanilang lagi mga landslide tapos ang mga wires sa kuryente nangaputol pa siya ang mga wires. So burn out good mga pila pag ako ni ka-days ay magbalik ang kuryente. Siya. So kinahanglan magpadayong ang gusto mo tabok. So yes. Gamit ang brake. Oh. Tagan pa kayo nagabot-abot dito eh.
tayo ng mga unggoy ba. Amuka eh. Sada na putlo ng mga kahoy ba yun? Lagi, ano mo no? Okay, danlo tayo. Putlo na, Putol ba? Putol ba eh? Kaya putlon. Kung naisinso, ana. Sinso lang, sinso. Sige ah. Isod ba eh? Sige daw. Pag nangasama din akong tiil ba. Dali naman ang. Boss, alay boss! Kayo di ba kaya boss? Buslot! Buslot kita ari ron! Eh, Ang dikit boss, kanang likit mo ikaw, itayo ka. Oh, mulay lang kay hina laban. Okay. burat ni mo tagas diri man kung katong mo buat. Tangko. Laki na. Uy, luya. Kasi yan. Parang makiklapok ka rin mamumutan eh. Mahinay na pare ana iyo. Makuha na ko na